Human sa pipila ka adlaw, nagtigom na usab ang daghang mga tao didto sa kang Hesus. Sa dihang wala na sila'y pagkaon, gitawag ni Hesus ang iyang mga sumusunod o giingnan. Naluoy gayud ako ni ining mga tawhana. Tulo na kaadlaw nga naguban-uban sila kanako ug wala na sila'y makaon. Kung papaulion ko sila nga gutom, basin og makuyapan sila sa dalan kay layo pa man kaayo ang gigikanan sa uban kanila. Asa kita makakuha og pagkaon dinhi sa kamingawan nga ipakaon nining matawhana? Pila ba kabuok ang inyong pandiha? Mitubag sila, 7 ka buok. Unya gipalingkod ni Hesus ang mga tao. Ikuha niya ang 7 ka pan og nagpasalamat sa Dios. Gipikas-pikas niya kini og gihatag sa iyang mga sumusunod aron iapod-apod sa mga tao. May pipila usab sila kagagmayng mga isda. Ipasalamatan usab niya kini og gihatag sa iyang mga sumusunod aron iapod-apod sa mga tao. Nangaon sila og nangabusog. Pagkahuman nilag pangaon, gitigom nila ang pan nga sobra og napuno ang 7 ka bukag. Ang mga lalaki lang nga nangaon mga 4,000. Humaniadto gipapauli ni Hesus ang mga tao.